Nay, yung hapon. Ay niapit ramang good me kay ningon sa atin nangita daw kag mga dress. Uy. Nya kay maligya man mi sa online nakita man niya. Ana siya nga dalaan man daw ka diri, hapitan daw ka diri. Hapitan daw ka diri maka-time me. Nadagan kay mi dira og mga sample ba. May mga ingani o mga dress. Unsa may color mo gusto? Ang graduation man daw ni ano, GR. Ang gani, hindi mo ko bomb pili na mo kanina. Oh, na dia. Daghan man dire. Yung pili dito. Pili ka. Te, papili naman si nanay kay pang graduation daw ni GR na mga dress. Oo, dali na. Abri na nay. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day, nanay! Dire ka, nay. Kanya pa ka nagulat, nay? Wala ko na-expect? Wala ka balo? Nakaunta ka? Oy. Si nanay. Nay, oh. Happy Mother's Day. Si Carmel, si Bibi, si Vanessa. Diregang tapad kay nanay. Si ate na ay minsaya ana siya. Hi guys, happy Mother's Day ninyong tanan. Labi na gyud sa among nanay Lilian. Daghan kaayong salamat nanay sa pag-alaga, pagmahal namong tanan. Daghan kaayong salamat pod sa imong pag-ampo sa kanunay nga safety ko diri sa Lebanon. Labi na sa among sitwasyon diri karon. Pinaka-powerful ang prayer sa isa ka inahan para sa iyang anak. Nanay Lilian, Ate Belen, Vanessa, Bibi, Carmel, insert si Maymay nga naa sa layo naningkamot para sa iyang Princess Queen. You all deserve to be happy. Again, happy Mother's Day sa tanang mga nanay. I love you, Nanay Lilian, from Linlin, all the way from Lebanon. Si Ma'am Linlin, as always. Itong flower, para kay ginsa daw to. Naday pa basa na message. Na siya, kuan man daw ni siya, kanang anonymous ra daw. Di mo siya maingon kung para kay kinsa ang isa ka bouquet. Mo ni message kani. Hi Ma'am Sweet Joy. Oy. Para dai ni sa ako Happy Mother's Day pod ma'am. Salamat kaayo sa kanunay effort para lang gyud mahatod akong surprise para sa akong kaya makahilak na to ni ate oy. Kita may ma-surprise atong surprise. Ani da feeling nay? First time po na ako nay ba? Na siya mahatod ang surprise para sa akong pamilya. Kabalo ko daghan ni sa inyo ha shop. Pero today, a special day para ninyong mga nanay. You deserve it. The bouquet, diba ingon ko anon para po yan sa inyo talaga Ma'am Sweet Joy. Halaway. Ma-prank bata sa atong sariling prank day ane. Halaoy. Makatulo magluha si ate. Oh, Ate Len, salamat kaayo. Sige, si nanay. Dilan. Nay, sa message sim para kay ate nay. Daghang salamat mo padala pa. Surprise wa ko nang daw. Mawala na ninyo Mother's Day. Surprise mo. Huwag yung palandong nga na amo day. Ikaw na biyang imong giyakan namo. May singking ni padala na namo. Wow. Huwag ko nga palandong. May undang no? Naapa pa siya. Ito nangiga yung daya ang magampo ko para sa imo. Kitagaan ka kanunay sa mayong lawas. Ikaw lang yung suporta sa mo. Mga puwede. Kinunay kong ipadalata. Dagang salamat. Imo mo kami giapod niya imo mga igsuon. Huwag kami palandong ta. Naagyapo ng imo. Kaluwag sa mga sa matag tuwing na mo. Ginikanan ng Mother's Day. Salamat kita. Huwag ikong palandong mula ka mga ko karoon. Huwag ikong palandong taba. Huwag ikinaptan ko rin.
meeting unta ko sa baryo taga-kaon ko. Pagabuti nga nagluto ko. National si nanay. Undang na lang ko sa akong pagkaon kay nuli mo sa nina. Sa nina ang iatod sa kuwa. Pagando, naman dahil yung mga sa mo, ang amo kalipayon. Kagang kayong salamat ha. Sana kasalayo. Kasi kagampo ko. Mga Ginoo. Tagaan ka niya sa pangiyong lawan. Kaya ikaw nga kasi portal sa ako ha. Hala, oy. Ay, dagang salamat ha. Dagang salamat. Wala pa na lang. Na-touch lang si nanay, no? Kay abi niya wala na surprise kay padala nag-cake. No? Wala na ka nagdahom na, no? Nya, wala na ka nagdahom na, no? Nga kada tuig jud, no? Grabe jud ang iyang pag-love sa pamilya. Okay, sige, ikaw, ma'am. Thank you. Salamat sa mula ko sa kwarta. Kwarta ka pinaka-importante. Salamat. Si ma'am, ano? Salamat kayo sa kalutay. Gani no, wala gina siya ano ba? Si Ate Belen. Then, salamat kayo sa ako, sa imong gihatag sa kuwa. Salamat sa bulak o sa kwarta. Pang Mother's Day. Pang Mother's Day yun. Malipayon yun ang tanan, no, sa Mother's Day. Sige, nay. Ako, nay, wala po ko yun nagdahom, no, nga ag-appeal pa dahil ko ni ate. So, sa tinuod lang na itighimo ko bulak, pero first time pud ko nakadawat, no, gikan sa akong customer. So, murag, ani di ay ang feeling, murag, dili pud nimo ma-explain ba. So, salamat kayo kay Ate Len. Tapos, mag-blow sa taog, candle. Para happy ang atong Mother's Day tanan. Yehey! Happy Mother's Day sa atong tanan. Sa sobra na to kasuki nay na ako yung gift sa imuhan nay. Oh, Happy Mother's Day Nanay Lilian. Imuhan ning kapihan na ya kung buntag ha. Oh. Palakpakan na to atong mga sarili. Happy Mother's Day. Nalipay ka karon nay? Ha? Di ka istorya sa kalipay. Walang katumbas inyong pag-aruga.